kay lagi nahigugma ka. So doble ang sakit. The more ka masakitan, kamo pa gani nangita na kaglain. Hey guys! Welcome na sad sa Suyaon Ka TV. So before ta mo review og kanta nga Bisaya guys, ato sang pasalamatan ang ato ang pinanggang supporter nga si Raymond Sinugbuhan. Kaya nag-message man ni siya nga magpa-shoutout. So shoutout nimo bro. Hopefully safe ka sa imong trabaho ug safe imong pamilya sa banta sa COVID-19. So ato ang i-review karon nga kanta guys, mao ni ang kanta nga Nganong Nibiya Ka. Gikanta ni Gino o ni Jums Jai. So padayon ta guys. Nganong nawala ka, nganong nibiya ka, imong gisayangan ang akong gugma, mga pangandoy natong duha, wala ko damhang mahalaw ra, karon nasa naka, nganong namiya ka, di ba nagsaad ka, nakita ra ang Bitaw guys sa relasyon guys nga ug magbuwag mo ba makaingon gyud ka sa imong kaugalingon sa nganong nibiya ka. Nganong nibiya ka nga gihatag nako ang tanan nga malipay ka. Gihatag nako ako ang kaugalingon halos tanan nimo para lang gyud nga magpabilin ka sa atuang relasyon. Ang gugma halos tanan ako nang gihatag nimo. Nganong nibiya pagyud ka. Mao na siyang pangutana sa mga relasyon nga walay klarong closure guys. Diba? So padayon ta guys. kauban, bisan pag-asa, kita ray magsalo sa atong gugma. Kung nahibaw ang pamay, pag wala na lang ko nisulod, aning gugma-gugma, wala yun unta ko karon na sakitan, kay wala may pagpati sa atong duha. Bitaw guys ngano kaning mahigugma ka guys ba? The more nga mahigugma ka, the more ka masakitan o ang daghan sa inyong relasyon, bati. Magbuwag mo. Way klarong closure. Ang imong hinigugma na ay gihigugmang lain. Wa ka ba So, makapangutan na ka ba nga, nganong inana ang gyud siya kasakit? Di ba? Nganong masakitan man gyud ka? Ug buwagan ka? Kay lagi nahigugma ka. Padayon ta guys. Panahon og paghigugma, di ba sa imo ako nahatag, tinuod gyud di ay ilang ingon nga itlog ra sa lalaki dili magbulag, kabisan pagpila na katuig ang Og ang itlog sa laki gani guys, magbuwag na imo ng buwagon, need na siyang operasyon. Wa ka ba So lain sa na siya nga klase nga sakit. Padayon ta guys. atong pag-update sa atong relasyon nga ako magpanggaog ako pagsaligid ko pasing nga to kasayon unsay rason nibiya ka kalit naman nga nabag-una ka nausab na gyud di ay kakaron kay pag-una man pod imong gihigugma nganong nawala Maunay sakit kay sa relasyon guys. Wala pagay mo klarong closure. Mahibong na lang ka ba ang imong hinigugma na nay kuyog lain. So man feel mo ana malipay ka. Di ba murag imong kasing-kasing murag kumuton guys. Di ba? Wa ka ba Sa imong hinigugma ba nga wala pagay mo klarong panagbuwag, wala siya nagmalipayo na sa uban. So makapangutan lagi kasi mong kaugalingon nga nganong nibiya ka, di ba? Nganong nibiya ka? Gihatag man ta nako ug unsay makapalipay nimo, di ba? Padayon ta guys. nganong nibiya ka imong gisayangan ang akong gugma mga pangandoy natong duha wala ko damhang mahalaw ra karon nasa naka nganong namiya ka di ba nagsaad ka nakita ra Mga lagi na guys. May pag-i-work na lang ninyo ang inyong relationship guys nga mugamot og maayo. Kaya ka na alaging saad-saad guys. The more nga magsigi kag saad, the more nga dubling sakit ang ma-feel sa imong gisaaran. Wa ka ba So maunang ipakita na lang, ipa-feel na lang niya nga unsa nimo siya gitagaag bili sa imong kaugalingon. Ayaw na lang ginang sad-saad, di ba? Padayon ta guys. ang magkauban, bisan pag-asa, kita ray magsalo sa atong gugma. Ako ang mga saat kalit lang ni Bugi ko ba uwa kay sa tungarason sa ako aaron kalit lang ka na ko nga mubiya. Ang relasyon gani guys nga way klarong closure, makapangutan na gyud ang isa ninyo. Ug nganong nibiya ka? Di ba kay wa man gud may klarong closure. Dapat lagi ikaw wala na kay gusto sa imong pares ug wala na kay gugma, imo nang iistorya before ka mangitag lain.
Di ba? Magistorya mo. Mangayo ka sa imong kagawasan sa inyong relasyon. Dili kay kamo pagani nangita na kaglain. Mahibong na lang ka ang imong pares na nasa daylaing karelasyon. So mas sakit gina siya guys. Di ba? Kay wala manggod mo'y closure nga tarong. Padayon ta guys. Ita nga nag-uban pero nga nung nabuhat nga muhawa pagkasa ako ang iliran unsa pa man imong gipangita sa una kalipay tanan na agi ang karon luha na lang nako ang nag-agas ikaw ang kalipay sulod. Mao gina siya guys. Mao bitaw na gitawag nga kalipay ug kasakit. Di ba? So katong nahigugma ka guys, gihatag nimo imong pagsalig ug imong gugma sa imong kaparis, feel nimo ato mas malipayon ka. So karon kay nanay nahitabo sa inyong relasyon, the more nga nasakitan ka. O mao bitaw na siya giingon, the more gani nga ang tanan halos imo nang gihatag sa imong paris, mag-expect gyud ka nga doble ang kasakit anang ma-feel nimo ug mahitabong magbuwag mong duha. Di ba guys? Padayon ta. Sa kung dughan pero nga nung kalitra man kang nigawas dali ra ka ayon nimo gibuhat nga muguba sa atong relasyon tawagan ka dili ka katumpaw kay lagi wala kay sa tong ikarason ang tusuna lang nako ang tanan nga wala nakadiri sa akong iliran ug unta nga malipayon na ka nga ako karon ang nasakitan kung kabalo pa lang kung inanira di ay dangatan sa atong pag-uban wala untay panahon masayang ug wala na lang pud unta ka na ilham nga nung kalitra man kagawan. Bitaw guys ha. Sakit yung kanyang na-feel guys. Limang ka ha. Nga, mura gud siya nagmahay. O, nagmahay siya. Nga nung nakitaan pa man niya ng bayhana. Nagmahay siya. Nga nung gihatag pa man niya ang tanang gugma ng bayhana. Nga wala man day klaro. Dili man day siya karapat dapat nga tagaag ingon ana nga klaseng gugma. Diba? So, syempre, ug ako sa kong kaugalingon guys nga mahatag nako ang tanang gugma nako sa babae guys. Uy siguro guys makarecover ba ko og dali. Di ba? Kay sakit man gyud kay na siya good kay doble man kung impact ana. Gihatag pa nimo ang tanan, wala mo'y klarong closure, himan-himan na nasa ilain dayon. So doble ang sakit, di ba? Ug wala na gani mo gusto sa usab-usa. Inyo nang istoryahan before mo mangitag lain. Kay para sad naa mo'y klarong closure, para sad ug masakitan man gani inyong pares, at least nag-istorya mo, dili makalitan, di ba? So padayon ta guys. Nga perte pagani na itong sinaaray nga wala na laing makaguba aning atong paghinihugmaay kung asan naman yan di kakaroon unta nga pirmi kang malipayon di sa The more nga magsigi kag saad guys, the more nga dubling ma-feel sa imong gisaaran ug dili na nimo dayonon ang imong mga saad niya, di ba? Ang ayaw mog saad ug di ninyo kayang tumanon. Padayon ta guys. imura ko nga gipasakitan unta iya kang higugmaon. Nganong nawala ka, nganong may biyak ka, imong gisayangan ang akong gugma, mga pangandoy natong duha, wala ko damha nga manora, karon nasa naka, nganong nabiyak ka, di ba nagsaad ka, nakitara ang magkauban, bisan pag-asa, kita ray magsalo sa atong luma. Nganong nawala ka, nganong may biyak ka, imong gisayangan ang akong gugma, mga pangandoy natong duha, wala ko damha nga mahanora, karon nasa naka, nganong nabiyak ka, di ba nagsaad ka, nakitara ang magkauban, bisan pag-asa, kita ray magsalo sa atong gugma. RVW Transcendent Records. So mao to siya ang kanta nga nganong nibiya ka. Gikanta ni Idol Gino o ni Joms Jai sa RVM Records. So before ta mohatag og reaction na ni guys sa kanta nga nganong nibiya ka, magpasalamat ko sa akong supporter kanang naa diha si Raymond Sinugbuhan. Hopefully bro, magamping ka sa imong trabaho ug ang imong pamilya malikay sa COVID-19. So salamat kayo sa support bro. So atong reaction ni hatag ani guys. Kurya mong duha ug unsay angay buhaton sa inyong relasyon. Kay dili na manggid sa mo work paminaw nimo kay syempre kita maka-feel man ta og
gihigugma gyud nato ang tong hinigugma or wala ba for the long run sa inyong relationship. Ayaw ninyo paabuta ang inyong relasyon nga magdugay himan-himan di ay wala day padulngan. So the more nga magdugay inyong relasyon guys, the more mong duha masakitan. The more nga naay usa ninyo masakitag maayo. So ang atua diri guys, ug naagay mo relasyon sa paminaw ninyo nga dili makapalipay ninyo sa pila ka buwan, pila ka tuig ninyong kuyog, klaruhon ninyo closure ang inyong relasyon. Tagaan ninyo kagawasan ng usag-usa guys ba nga makapangita og laing higugmaon guys. Dapat klaruhon ninyo closure ang inyong relasyon. Although masakitan man gani, at least dili makalitan, di ba? So mao ra na ang atuang ihatag nga reaksyon sa kantang Nganong Nibiya Ka. So hopefully sa katong wala pa ka subscribe sa tong channel nga Suyaon Ka TV, subscribe na guys. So salamat guys.